Merry Christmas! Oh! Oh! Unsa mo diha? Naguyo pa ni kati-kati. Unsa wa mo ta nangari para magdudua na ngari mo ta para manghinlo? Ha, si mo kagarag pambukbok. Sud. First blood, double kill. Sud nung to. Manghinlo ta dira wa ta nagdudua. Ito, mga batang gamay di ka patong istorya ka. Ang labing mo kagluwa nga. Bata ni. Sabi pagtanong mo na ako, tiguang. Wala kita ka. Katiguan na ni mo gnao. Naw naman. Sus! Uto na wala kayo ng gatay pamaha man eh. Nanay, dinungag pa. Ako pa ang pangutano mo kamay din bugbuko naman. Sa mga nagdungag ba ka? Tunod na ba kaya ko? Imposible. Huwag ka na ba, di ka muniwang anak. Anong lawas niyo man? Bus o panghok. Bigat na, kayo ka? Ay naku ang mamot yan ma. Pagdungag dito. Kapag magbuang kanda ko niya. Pabadlong mo. Pagdungag niya. Wala mo sama pagtungag diri mo may kaldiro. Okay tayo. Asa mo nitong kaldiro diha? Kinsa ba na kawat eh? Imo siguro gyapon og kaon? Umawa din kaldiro. Ako yung pasanginlan. Basig bawa po di mong itlog, ako yung pasanginlan. Ahon ko kandila. Pagdungag diha. Sumala ninyo, ikaw may di pangaho, di man ako. Putla to matong saging oh. Wa ka bulig. Katupari sa ginamos. Panghambog ko na yung saging nga puro bugtok. Oroy. Naghanap ang reklamo ng bata kahit sa bugtok. Utla to nga to para magkaiba kag bugtok magdili. Ko na mga dero. Mulakaw na lang po ko pa eh. Sim kang panugo tabi. Dunga sa lakaw eh. Siya ay si panugo. Buwa kong sundang oy, pagputol kong saging. Nahala. Pagdugay-dugay niya pa ha. Happy niya pa ila Hasmin. Unsa Yasmin. Kalayo ra to ilaha. Meanwhile. Papo. Gatawag na usugo. Wa may lay mahuna-hunaan. Buwa kong tayar eh. Kisa may nalibang are. Kisa may nalibang are. Latok-an ko. Matay. Lame kayo. Maong agrab. Sabi ko buwag sa kinakasamihan na nalibang na tumban pag ginawa. Okay kayo. Kaya nungdong ko sa kong X. Ano yung kabuktain ko na? Busy ko ni kayo. Bahok pantay, bahok panlaog. Di malasuna ni malawa eh. Okay kayo. Kani. Pura mag-uwi saging. Ita, may pagway kaon kung mauhonig sig kalubong basag. Patulog og dae. Na, kaligo pag ginatong tunaan dito sa kabaw. Kani may pagway kaon sa onlaw. Unsa po ni kuanay amahan po. Sig panugo, taga-tawag tugo. Matay, may pagway amahan. Ita, wa pagibungang saging. May lagay bungang saging. Bawi ko sa dakda nga tunod. Pikas pa signay bunga dire. Sige. Dili ka dali ari. Sige karon ha. Ikaw siguro di mangawat ako sa saging ha. Tantok yung mga wala ko yung saging dili pinalo.
bata, gitawag gagal na ako ihatag ni sundang yang nabilin. Igor mo kunong utana og kuan napapi ang chinila sa nangabilin. Igor mo kunong utana niya og ikaw ba tipunguha ni saging? Og tinuod ba? Bata kay kanit magdagan. Nami sundang ni ibilin niya. 10 seconds later. Nah, kasabuan ko ni Papa. Ay na, kung ako yung kasabuanan. Bagay, gamig ahat ba? Akal, amahang si Panugoy. Ah! Oh! Sir, di naman ka nagtunan ng taon eh. Ah! Baka kay boss ang kaimtag pa. Nakatunog kong tae. Nahugos basak. Nasakpan pag ikus tag-iyak. Ya, gibiyaan pag sa kaniyak. Tayo na lang dalawa. Tayo na lang magsama. Tayo na lang Mao ba? Ikaw, kaligo mo ito dong? Uya pa na mo dong eh. Ikaw magligo ni mo, napo isugo ni mo. Tumingin ka, akin ka. Ho, ho, ho! Merry